bayong buntag katawhan. Nakita karon sa tindahan ni Mang Dani. Kay naay usa ka pasyente nga gisaniban. Kailangan gisaniban sa daotang nga hangin sama ng utot. Gago! Sa kadali kay nata interviewon. Sir, excuse me sir. Unsay mo kasulti sir nga namay gitambalan karon si Mang Kay nga sa man maayo sir o dili sir? Maayo gyud. Maayo gyud si Mang Kay. Sige sir, salamat sir, salamat. So kato nang usa ka gi-interview nya positiban nga maayo ang usa ka lalaki. Okay. So ato ta sa giilang nga gisaniban. Naon sa man siya dong? Manisar kay kung nakita tiyan magwala man. Giniaso ba? Magsuglan ni siya. Oh, gusto man. Saha? Gago ka ba? Kusgan! Okay. Sugan! Pangkusugan ka doon kaado! Oh my God! Wow! Kusgan ka doon! Kusgan ka doon ang kapag gani! Giniaso ba mo? Kapag ganay. Ano man sabi mo, reporter at kapag ang pala? Salamat sa pagbalik. Usa man to nga kabag naman di ay wa man sa nibi. Tuod gisaniban di ay pero daotan jud nga hangin kay mao ka to utot ra man di ay. Nya kay isa sir, excuse me sir. Sir, sa may kasulti sir nga kabag naman dito sir. Maayo. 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 So Marto, mayong buntag ka pamilya.